Tao po ni mga teachers, tao mi. Naapod mi among kaugalingong pamilya. Kabalo ba mo kung ang bata magsige na absent or napil na sa pardo or pupils at risk of dropping out or kanang mga bata sige absent kay posible nga muundang na. Ang advice na kay i-home visit. Pero I hope makasabot mo nga mga teachers tao rami ha. Tao mi. Mahurot pod na ang among energy sa adlaw. Samtang namin sa eskwelahan ni hatag pod mig energy. Nga ipaadto pag itong wala ni eskwela or dili ni eskwela. Kay sala ni teacher kung naay bata nga mahagbong. Nga wala mi gibuhat na intervention. Kaya ang pangutana na wala gid kay gibuhat na intervention, wala nimo gitanaw ilang sitwasyon sa bata. Pero kung ang teacher na problema, absent na ba muadto sa balay sa teacher, nangutana kumusta si teacher. Bisang ganig ngadto na sa ospital, piso ra gani ang mabot, piso-piso. Inig si teacher na may problema, ingana ba sa gami no? Inig panarbaho pohon, silduhan lang bagi hapon, kay luoy ang kahintang sa usa ka tawo. Hintay na sakit ko, ni absent ko, may ba ko'y sildo? Nganong kung sa eskwelahan ang bata mo absent, kinahanglan mo pasat. Tagag intervention, tagag module. Nga na, pwede ba kung ang maestra mo absent mag-work from home? Bisag masakit? Sure mo, kung ang maestra masakit mag-work from home, makatrabaho siya? Di ba di? Mayroon din mo nga, imposible makatrabaho kagagis balay. Kung nasakit ka, exactly. Kung ang bata wala ni eskwela, ganang gigato siya mo buhat o mo perform sa mga buhatonon sa eskwelahan. Pero learner-centered magutaron. Dili na teacher-centered. Meaning, ang bata may agdon kung ganan siya mo eskwela, o di. Ganan siya makatono di. Siya may agdon. Kaya child protection policy pa yun na murag decriminalize na itong disiplina. Dili, pwede mo disiplina. Kung i-disiplina na yung bata, mura kag nakabuhat og krimen. O dili na pag yun ang teacher may in charge sa room. Ano na kaingon ko? Kaya wala na yung authority yung mga teacher sa room. Oo. Dili nun tanan na, pero kung nabantayan magod, mas magbuot pa mga parents sa mga teachers. Dili nun tanan ha. Pero lately, nakamatikod ko na yung mga parents na mingon, kadaghan ba ning gipabuhat ni mo ma'am? So, dili na ang teacher magbuot day mo kung sa buhaton sa room sa para sa mga bata. Ang mga parents na magbuot sa ipabuhat sa mga bata. Kadaghan ba ni ma'am nahatag mo mo assignment? So, mga parents na magbuot. Well, mura na ganig, muchat kami sa mga parents mo, hatag may assignment. Pwede ni pansiron yung mga bata og test. Ingana na itabo lately. Dili tanan, pero mo na naitabo sa bang eskwelahan. Okay naman kung dili pugso na bata kay child-centered or learner-centered naman na approach. Okay ra ko na, dili pugso. Pero, dili lang po natutaganong grado kay wala man siya pugso. Pareha sa, dili pwede ni mo mainusan ang grado sa kiat na bata. Dili po pwede na ito papasaron ng bata kay luoy. Kaya intay atong gihome visit niya, buwag ang magpapa, wala pa ikaon ng bata, manang dili mo ka-eskwela. Sala ba din na sa teacher kung ang ilang pamilya pabaya? Kung ang ginikanan pabaya sa anak, sala ba noon sa teacher? Nganong gibutang na to ang burden na to sa mga teachers? Nganong murag, kung ang kanang bata na problema ilang pamilya, imuha na problema apil, ma'am, imuha na problema apil sa ngano? Ngano yan na? Tao po ni mga teachers, tao mi. Naapod mi among kaugalingong pamilya. Ilinguman sa trabaho, naapod mi among kaugalingong kinabuhi. Naapod mi angay at tuon, naapod mi mga lakaw, naapod mi mga pangandoy lain. May spend yung time aron tagana o attention ng bata. Kay luoy ang bata. Sa tinudlangan, nindot na nga intention. Pero dili day performance based ang atong graduhan. Dili day ang performance.
So kung luoy ang bata, pasar siya or taga na to siya intervention nya ang gantong mga tarong gadto sige eskwela kung dili luoy ko no wala sila special treatment ingana ba so kung okay ra ingana ay mo reklamo dili ta pwede mo blame sa teachers kung bati ang performance sa mga bata kay ni pasar man ang bata tungod kay luoy siya dili ta pwede maingon sa mga teachers nganong inyong gipapasar hindi man ikaw ba mo basa nganong niabot man ig college niabot man ig high school nakakabasa pero dili kasabot siyang gibasa nga kay mo man tong luoy nga bata nga gi-intervention may danoy panarbaho po ko niya na sa tong amo kung ma-absent ka tagaan kag trabaho aron masilduhan gyapon ka ambot lang ako ana unsa inyo ikasulti ana